Hallelujah, praise the Lord, praise the living God. Sa igsoon, gihigugma ka sa Ginoo, gipangga kaniya. That's why namatay siya sa krus. Ug dawata siya nga imong Ginoo ug personal nga manluluwas. Because Hebrews 9:27 gitakda sa mga taong kausa mamatay ug pagkahuman ana hukman siya sa Dios. So hukman ta sa Ginoo, no? Pagkahuman nato mamatay. Roma 14:12 mao kini ang dahilan nga ang matag usa ka nato hukman sa Ginoo sa iyang pagkinabuhi aning kalibutana. So hukman ta sa Ginoo kung giunsa nato pagkinabuhi aning kalibutana. Kung nagkinabuhi ba ta nga uyon sa kabubuton sa Dios o uyon sa kabubuton aning kalibutana nga gidumalahan ni Satanas. So ayaw pagkinabuhing kalibutanon. Baya yung pagkakalibutanon, mga kalibutanon nga kanta nga naay mga yamyam sa dautan nga mo'y makadaot sa imong hunahuna, because everything we lives right now is spirit. So ang mga kanta nga kalibutanon is na espiritu nga dautan, ang mga kanta nga pang Ginoo na espiritu sa Ginoo. So pilia ang espiritu sa Ginoo nga mo'y magpuyo nimo. Ayaw tanaw mga kalibutanon nga mga palabas, no, nga mo kanay makadaot sa imong mata. Pilia ang pagkabalaan diha sa Ginoo, kay ang promise sa Ginoo tagaan kanya kinabuhin walay katapusan sa langit, no, mo kanay promise, because our life is temporary but we have eternal life in heaven in Christ Jesus.